Ayon ang gihimong operasyon sa San Francisco Municipal Police Station batok sa bura-bura o open pipe muffler ug uban pang illegal modification nga mga motorsiklo pinasikat sa Executive Order No. 181 sa 2020 o bura-bura open muffler sa lungsod sa San Francisco. Ang operasyon gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Milan Nash, ang officer in charge sa maong istasyon, aron mapatuman ang disiplina sa mga motorista ug maibsan ang kasaba sa mga kadalanan sa open pipe mufflers. Sa gihimong operasyon, kapin kun kulang 30 ka mga motorista ang nadakpan o gipahimuslan sa pagtangtang sa ilang mga open muffler. Ang mga nadakpan gipahimangnuan nga sundon ang balaod o gipadokdok mismo ang ilang mga tambutso aron ipakita ang tinuoray nga implementasyon sa ordinansa. Matud pa sa kapulisan, kini nga lakang makatabang sa pagpugong sa kasamok sa og polusyon sa kasaba sa komunidad. Gihangyo usab ang tanang motorista nga sigurohon nga legal og standard ang ilang mga tambutso aron malikayan ang penalidad og makatabang sa hapsay nga kalinaw sa lungsod. Sa ating mga kababayan, ating pinapaalalahanan na dito po sa San Francisco, Agusan Bulso, ay mayroon po tayong ordinansa dito patungkol po sa mga bura-bura. Ito po yung Ordinance Number 181 na Series of 2020. Ito po ang title po ng ordinansa ay ang Ordinance Regulating All Types of Motor Vehicle with Modified Aftermarket Pipe Mufflers or Swapping Out of the Stock Pipe or Mufflers resulting to the emission of excessive and unreasonable noise. Katropa, aron pirming himsog ang atong kalawasan, batasan na kanunay ang pag-inom sa Santon Vitamin C. Alang sa Rekyosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si Katropang Ray Alburo Alinton, ex-FM News.